Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, duha ka classroom sa West City Elementary School sa Dumaguete City. Apektado diha miulbang sunog kagahapon sa hapon. Ano ang report? Usa sa naapektuhan ang classroom alang sa mga tinunan sa kindergarten. Apan ang mga butang sa mga classroom nga nakan-an sa kayo nangabasa. Gingong nagsugod ang sunog sa bodega sa tunghaan nga gipuy-an sa caretaker sa West City Elementary School. Mato ni Senior Fire Officer 4 Hercel Vidal, Chief Investigator sa BFP Dumaguete, nga mukabat sa 200,000 pesos ang danyo sa sunog. Nakita na ko ang mga brittle wires pod. So meaning to say, origin is on the electrical side. Magpadayon hinuon ang klase sa ubang mga tunghaan. May mga module pa hinuon ang mga tinunan nga magabit bisan ang uban niini nga basa. As far as the superintendent's instruction, dili sa mo ani ang mga bata kay i-check pa ang mga na-damage nga classrooms. Wa jud ko kabantay kay diri mas luyo. Nya ako aning room. Yung pagsilaob na muna to. Na kuan niya dali kayo ang kalayo mga diri kay gawas nga light materials ning sa ilang stock room. Daghan kaayong pintal o thinner. Nalipay ra hinuon si DepEd 7 Regional Director Salustiano Jimenez nga way ni usa nga tinunan o kaha magtutudlo nga naangol atol sa sunog. Mo na atog yung i-re-emphasize unya atong ipanawagan sa tanang may eskwelahan no to check and then dili gid pasagdan ang mga kuan ang kanang mga equipments or kanang mga kaymanan nga nagamit og kuryente. Uban ni Clans Gabutin, Chalo Valiana, Palitang Bista.